kapaglaom. Atong hisgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang panahon sa pagtigom, part 1. Ug ang atong teksto makita sa Matthew 22:9 and 10 nga nag-ingon, busa pangadto himuon kamo sa kadalanan ug bisan kinsa inyong makita didto, dapitan ninyo sila sa kumbira. Ug ang mga ulipon miadto sa kadalanan ug ilang gitigom ang tanan nga mga ilang na imbita. Ato nga nakita ni atong Enero nga ang dakong pagkasagmuyo sa October 1844 naghugno sa Millerismo. Ang mga kanhi nga gamhanang pundok na bahin sa daghang mga pundok ug daghan ang mibiya sa Adventism. Ang panahon sa pagkatibulaag nagsugod sa ulahi nga bahin sa 1844. Apan dili tanan nangawala. Tulo og tunga ka tuig sa makugihon nga pagtuon sa Biblia, nakahimo ni Joseph Bates ug ang mga White pagdangat sa pila kagamhanang mga konklusyon bahin sa hinungdan sa pagkasagmuyo ug sa dagway sa matagnaong kasaysayan sumala sa libro sa pinadayag. Sa sayo nga bahin sa 1848, sila adunay usa ka mensahe nga gipasukad sa Apokalipsis ni Juan nga naghiusa sa paghigot sa ikaduhang pag-anhi, ang pag-abli sa ikaduhang lawak sa langitnong sanktuaryo ug ang kahinungdanon sa igpapahulay sa katapusang panahon ngadto sa nahiusa nga teolohiya. Alang kang Bates ug sa mga White, dili kadto ang tulo ka lahi nga mga doktrina o sukaranang tinuohan, kundili ang nahiusa nga mensahe sa adlaw sa katapusan. Ilang nga nakita ang ebanghelyo sa kinatibuk-an sa pagwali labot sa mga mensahe sa tulo ka mga manulunda sa pinadayag 14. Atong paminawan si James sa iyang sulat ngadto kang igsuon Bowls niadtong November 8, 1849. Pinaagi sa pagmantala sa kamatuoran sa igpapahulay sa kadugtungan sa pundok sa Adventista, nagsulat si White, gipahibalo sa Dios kadtong mga iya. Ang atong nasinatian nga panahon sa pagkatibulaag nilabay na kadto, ug karon ang panahon alang sa pagkatigom sa mga balaan ngadto sa pagkahiusa sa pagtuo ug masilyuhan pinaagi sa usa ka balaan makapahiusa nga kamatuoran na abot na. Oo igsuon na abot na. Tinuod nga hinay ang pag-uswag sa buhat, apan siguro ang paglihok og nagkakusog sa matag usa ka lakang. May mga bag-o nagsulod sa kanataran og nagpamantala sa pagselyo, gumawas ka nga mensahe sa ikatulo nga manulunda sa pinadayag 14. O kalagko daw unsa nga mensahe ang atong nilabay nga kasinatian sa pag-anhi ug ang atong kahimtang karon ug umalabot nga buluhaton gitiman-an diha sa pinadayag 14 sa yano nga paagi nga ang matagnaong lapis makasulat ni ana. Salamat sa Dios nga atong nakita kini. Ako nagtuo nga ang kamatuoran sa igpapahulay nagabagting sa tibuok yuta nga wala pagayod mahitabo sa pag-anhi sukad. Magmata kita nga tanan ug mag-andam sa bisan unsa nga panahon sa pagbuhat alang sa Dios. Ang atong puloy-anan, ang atong dapit pahulayan, ang atong langit malantaw na. Malantaw na sa muanhi si Jesus sa pagtigom sa mga kabos nga mga sinalikway sa puloy-anan. Malisod nga dili nato masabtan ang iyang mga kahinam. Mahinamon gihapon ako samtang magbasa ako sa mga saad sa Dios ug sa iyang mga panagna. Ang atong mga puloy-anan dili dinhi apan didto mag-ampo ta mga kapaglaom. Among balaan nga Dios, nakita nimo
sa sitwasyon diri sa kalibutan nga nagkalahi-lahi ang pagtuo sa mga katawhan. Kami nagbulag-bulag apan isip mga Adventista, mga Kristohanong Adventista, nagatuo kami sa imuhang promises, nagatuo kami sa imuhang buhat, tabangi kami nga sa part namo buhaton namo ang pag-ebanghelyo sa tibuok kalibutan hantod sa imuhang ikaduhang pagbalik, nga masulat ang among ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Daghang salamat sa imong panalangin sa ngalan ni Jesus, among personal nga mangluluwas. Amen.